Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni anak kahigayon, nagampo si Jesus dito sa kalapit. Sa pagkahuman niya og ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinunan, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinunan. Si Jesus miingon kanina, ingnan ninyo nini ang pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamong tanan. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan ug ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o adlaw karong Miyerkules og Happy Teacher's Day. Mayong malipayong pagsaulog sa tanang magtutudlo sa mga eskwelahan sa tibuok kalibutan. Oktubre 5. Dungan karon sa kapistahan subang simbahan ni Santa Faustina, ang inahan o ang nimong santa sa Diyos ng kaluoy. May buntag mga magtutudlo ngadto sa tanang mga magtutudlo sa tibuok kalibutan. O bago pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw Miyerkules. Kinsa may paghiwa ng pasaylo? Tao? Mahimo. Pasaylo ako, amahan. Inahan. Apan Ginoo labaw sa tanan. Mangay ko pasaylo sa Ginoo. Ginoo ko, Diyos ko, amahan ko. Pasaylua ako. Kay nakasala ako. Sa pulong, sa huna-huna, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay pagabuhaton. Maunta ka na'y ibalik-balik pag-ampo, pagsulti, pag-communicate. Mangay pasaylo ang taong nakasala. Ang imong ipakasala ng Ginoo. Ang ginubuutan, maayo, maligdo, maluluyon, ug may ugmaon. Apan ikaw tao, nagbuot-buot, nagpakasala ka, ug ang sala, magbunga og kamatayon. Muna ang sala, magbunga og kamatayon. Ang sala ba? Sin, o sa may sala? Pagsupak sa pagbuot. Ang pagbuot sa Ginoo nga, tulab man one another. Tulab, higugmaa ang imong isig kataw, sama sa akong paghigugma kanimo. Mauna ang one commandment. Sugo, commandment sa Diyos. Apan ang tao, sigig supak. Unsa ilang gigugma? Tulab one another. Apan unsa gigugma sa kalibutan? Tulab another one. Kwarta, bahande, bulawan, kunya, kapitsog gahom, nya gingrian, how na ba? Di na magpasulti, di na magpatambag, di na magpatudlo. Apan kung magpatudlo ka, nya magtuman sa itudlo kanimo, pagkabulahan. Muna ang gugma. Ang Ginoo tan-aw o kinabuhi. Kung ikaw maampuon, maghari unta ka sa kinabuhi, Ginoo amahan, magkatawag ka ng Diyos amahan. Kung ikaw di magbuling-buling, magbalaan ka. Apan kung bulingon ka, bulingon, usa pagtawag ni mo amahan, nakaila ka ng amahan, apan usa pag bulingon man ka, naglapok-lapok man ka, naghugaw-hugaw man ka sa imong gingarian. Ikaw lawas tao, gingarian ka sa Dios. Gipuy-an ka sa Dios. Gipuy-an ka sa Espiritu Santo, ang Diyos nga dili makita. O makita lamang in the person of the Blessed Virgin Mother Mary, ang kanunay magtuman sa kabubuton sa Diyos Amahan. Matuman ang imong pulong. Be it done unto me according to your word. Naka na sa Biblia. San Lucas 1, versikulo 26, ngadto sa 38. Hinumduman ka na kanunay. Naka na sa Evangelista uban. Naka na. Dili lamang kay San Lucas. Na San Juan, San Mateo, San Marcos. Apan ang gitudlo ka na to, nasa San Lucas. Kinsa man ni si San Lucas, usa ka ebanghelista nga nagsuwat sa kinabuhi, sa kaagi, sa tao, sa Ginoo. Nagpakatao ang Ginoo nga di makita. Ang Ginoo nga dili makita, nagpakatao. Gumikan sa gugma sa Dios Amahan.
Gumikan sa gugma kinsa may sa Dios ang tao. Ang tao buhi nga larawan og panagway sa Dios nga dili makita. Muna ang tao munay rule sa tao. Nga ikaw buhi nga panagway og larawan sa Dios nga dili makita. Munay rule sa tao. Apan kinsa mituman ang inahan ra gyud, tao man ang inahan. Muna hinungdan bitaw nga ang Pilipino karon bantog man nga the Christian of all nations. Apan pila ang gideklara sa Santo Papa nga nimong Santos. Duha pa ang declaration. Si San Lorenzo de Manila, nakaabot pa kung ni Saint John Paul II. Muna siya ang nagdeklara, nagproklamar kang San Lorenzo. Unya, kinsa pa? Si San Pedro Calungsod, taga Cebu, taga Hinatilan, Cebu. Dineklar, giproklamar kayo nga nahimong Santos, nakasul sa gingharian sa langit. Doon na pa'y laingi kato. Kinsa man, si subuan ni po. Kaliwat ang mga kamumot, si Bishop Chupilo Kamumot, apan venerable pa, blessed pa. Unya i-canonize mo na. Di ka mamahimong santo. Mahimo kang venerable, blessed, unya pagkahuman na, mahimo kang santo. Yung pagkabulahan nga sa mga suguanon, nga doon ay nag-una ka na to, duha na kasuguanon, nag-una unya, nag-ampo. Sa tanang masuguanon nga magpag-o, mag-usab, maghinusol, magpasol. Muna ang pagpahinomdom sa Ginoo. Nga ikaw magpag-o, mag-usab, mangandam sa imong kaugalingon, kay Ginoo, gugma, ang gugma Ginoo. Apan unsay tao sa kalibutan, sige paghigugma sa gahom, gugma sa posisyon, gugma giusaba. Ang gugma imis isikataw, gidumtan isikataw, nahigugma sa bulawan, nahigugma sa salapi, nahigugma sa kapritso, gahom, giharian, ug ilang kalipay. Apan ang Ginoo nalimtan nga ang tinuod nga Dios Amahan. Wa mag-isip ang Ginoo, ikaw gihimo kang anak sa Dios. Anak ka sa Dios. Ang tanang tao ni kalibutan, gumikan kay ikaw anak sa Dios, gipuy-an ka sa Dios nga dili makita nga mong Espiritu Santo. Apan kay di man makita pinaagi sa langit nung inahan. Munang iyang ganti kay nagtuman man nimo siyang langit nung inahan. Ang pulong nga nagtuman sa amahan, nagtuman, nagantos, nagpaagas og dugo alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao. Tanan niya sa tibuok niya hunahuna, sa tibuok niya kasing-kasing, sa tibuok niya wag kusog, tibuok ba? Niya ang tanan, giluwas ang tanan gumikan kay siya tibuok man. Diyos nga usa hangtod sa kanturan apan tulo ka personas ang Ginoo magbubuhat, gibuhat ka kay kung buhing larawan ug panagway sa Dios kadi makita. Tinuon mo na unya, that is true, nya di good. Gibuhat ang tao sa Dios gumikan sa kaayo, gugma, may gugmaon, gumikan kay buutan, may gugmaon, di good. Unya ang tanan gihimo sa Dios, pulos mo maanyag, matahom, ambungan, pagkanindot. Apan nganong gubon man sa tao nga nagatiman, nagbantay, nagtahod, naghatag dili sa kamatuoran. Unsa may kamatuoran? Ang hangin, ang kahayag, ang dalan, ang kinabuhi, ang yuta, ang langit, muna ang kamatuoran, apan giguba kini ang kinaiyahan sa mga tao. Kinsa may naguba? Ang buhi nga larawan o panagway sa Dios. Ang tao, muy naguba sa naguba sa unsa man giguba. Gisugo man sa tiguba. Kinsa may nagsugo sa tiguba? Ang panuway, ang angel of light, anghel sa Ginoo, apan misupak man, wala siya misupak man against nimo siyang Satanas, against supak. Munang manudlo siya, si panudlo sa mga tao, mga pagsupak yun, supak yun niya. Maayo kang tanaw niya, supakilo ka. Apan uban nakakita, nakabati, nakadungog, nakasulti, ug nagbuhat sa tinuod. Munang uban nakakita, in fairness, nakakita, apan pila raman ang nakakita. Pila raman ang nakadungog. Pila naman ang nakahanggap, nakasulti. Pila naman ang nakakita sa masipit na gianan paingon sa gingharian sa langit. Pila naman pagkadyutay, apan pagkadaghan sa mga tao sa kalibutan, nagkabahin-bahin. May pagkabahin, daghan kayo, lain-lain og pinuyanan, lain-lain og huna-huna, lain-lain og prinsipyo, lain-lain og ginuhatan, nya gubat dito, gubat diri, gituluan hinoon og sayo. Itudlo ang kamatuoran, tudloi ang mga bata sa kamatuoran, magtutudlo kay Happy Independence Day sa tanang magtutudlo. Ikaw gitagan og kagawasan, ang tanang tao gitagan og kagawasan. Munang ang tanang mga tao nagpuyo og katungod, lahi ang katungdanan, apan ang katungod, right. Munang kagawasan, freedom, apan freedom, the freedom of decision to choose, pagpili. Muna'y pahinungdong sa Ginoo, magpili ka, ari pa ka sa good, yes, true, o ano ba ka sa bati? Bad, false, no, negative.
pulos pati muna ang iya sa panudlo sa panuway. Misud na ang tinuduan sa panuway sa mga simbahan, sa mga media outlet, sa tanang mga ahensya, sa pangangamahanan. Gituduan man og sayop. Apan ang nakakita nga gituduan og husto ang kamatuoran, nakakita sa paghingpit, nakakita ka man, gituduan ka karon sa Ginoo. Unsang pag-ampo? Ang pag-ampo unta moingon ang tao nga nakabatibay ka nagkagudo mo ampo. Usa pag-ampo mo communicate sa tanang katawhan. Isangyaw ang pulong Dios sa tibuok kalibutan. Muni ang gisulti sa Salmo Responsorio. Kung ikaw naminaw, naminaw, musulti ka gyud sa tinuod. Panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kinsa man ang maayong balita? Ang pulong. Kinsa man ang pulong? Si Lord Jesus Christ, si ang Dios. Isangyaw muna ang karong adlaw gitudlo sa Ginoo sa tanang mga tao. Babae, lalaki, batag, tiguang, gituduan ang tanang mga tao nga isangyaw sa tibuok kalibutan ang maayong balita ug isulti ang tinuod. Muna gibalik-balik sa Ginoo pagpahinumdum. Unsa may gibalik-balik? Preach the good news, evangelize the good news, live the good news, and spread the good news. Ug miingon ang Ginoo, do not be afraid, because I am with you until the end of time. Ana ako kanimo hangtod sa katapusan sa panahon. Kung ikaw mulik-on na ang pagtuo, inigkalig-on sa iyong pagtuo, mulik-on ang tanan, muhamtong ba? Kung muhamtong ka na, malig-on ka ng pagtuo, dili ka na immature, magpaling-paling, immature ba? Bisan tiguang ka na, apan immature. Apan bisan pag makasabot ka na, you're mature enough. Mature ka na, hingkod ba? Ug makasabot ka. Kung unsa imong gisulti, makasabot ka. Amahan namo nakasalangit, pagtaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ug ingon man sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon, nagpasaylo kami sa tanang mga nakasala kanamo. Ug gipasaylo ang among kaugalingon kay nakasala, mo sa Ginoo pasayloa kami. Kay ikaw ang tuburan sa tanan. Ikaw ang source sa langit, yuta, tubig, dagat, kinayahan, environment, sa tanang makita o dili makita, ikaw ginulabaw sa tanan. Apan nganong mapabsanon ka man, nganong nagpailog ka man, nganong nagpugong ka man, tungod kay ikaw nahigugma sa imong isig katawo. Muna ang gugma, muna ang Ginoo. Kung matuod kang may gugma sa imong isig katawo, mag-amping ka sa imong kaugalingon o sa imong isig katawo, kagipuy-an ka sa Espiritu Santo, mag-amping ba? You should take good care. Unsa pa'y kaduha? Una, pag-amping. Ikaduha, magtahod, respect. Tahura ang kinabuhi. Tahura ang kinabuhi. Ang tanang makita nimo og di makita, tahura. Kay pulos ni hinimo og Ginoo. Tahura ang kinabuhi, kay gipuy-an ang imong kinabuhi sa Espiritu Santo. Unsay katulo? Bili, value. Hatagig bili ang kinabuhi. Value. Bili, hatagig bili ang kinabuhi, kay kinabuhi, lawas, kalag. Unya, doon na pa'y anghel magbalantay. Doon na pa'y santos nga sangay. Doon na pa'y mahal gabirin na uban-uban, kay gipuy-an sa Holy Spirit, pinianan ka sa Ginoo, na dili makita. Pagkadakong rule sa tao, apan ang mga tao di makasabot. Nga naman, di makatanaw o di makapaminaw kung sa pulong. Ang pulong, Diyos. Ang pulong, uban sa Diyos. Ang pulong, nahimong tao, o may puyo sa matag kinabuhi sa tao, dini sa kalibutan, gumikan kay ang tao, gimahal, gihigugma sa Diyos Amahan, ang makagagahom sa ngatanan. Amen. Amen. Himaya sa tanan, himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pinaagi sa pag-ampo pangaliya sa mga Birhen Maria, ang tinuod nga magtuman sa kabubuton sa Dios Amahan nga nasa langit, mo'y tagya sa langit ug sa yuta, ug ikaw may katungod. Ikaw adunay katungdanan Panginoon. Amahan namo ana ka sa langit. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Daghang salamat sa inyong pagtanaw.